Oktubre na gayon, bulan sa Rosario, mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Timbaya pud nako sa atong mga kaparian ug mga religious dinhi sa Archdiocese sa Osamis ug dinha usab sa Diocese sa Pagadian. Usbon ko akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Kamo ang bahandi sa atong kalibutan tungod kay kun wala kamo dili makakaon ug mabuhi ang katawhan dinhi nining walog. Mao nga pasalamat kayo ako sa atong mga mag-uuma ug mga mananagat, sa ato nga mga sikad-sikad drivers, sa ato usab sa mga rural ug mga Super 5 drivers, kamo usab nga mga manlilimpyo, mga street sweepers dinha sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ingon man usab ako nga timbaya sa mga garbage collectors. Ako pong timbaya sa ato nga mga tinderog tindera, labi na ngayon din na sa Gaisano. Ako nga pahalipay sa inyong pagpangalagad. Ingon man usab ngadto sa ato nga mga karinderya. Salamat kaayo sa inyong pagpangalagad. Uy, ako din ko pahalipay gyud nako sa ato usab nga kining manlimpyo din sa Wellness Park dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Nindot na gyud kayo ang Wellness Park ug ikaduha limpyo pod ang ato nga Wellness Park. Dili gyud ta maulaw nga mo pa sundayag ug moingon duaw kamo sa Wellness Park tungod kay limpyo ug nindot kaayo ang atong Wellness Park. Pusa congratulations sa na-assign dinha sa Wellness Park. Ako po rin pahalipay sa ito nga mga nanindag kandila labi na gayon dinha sa Kuta Shrine. Atong paningkamutan nga kita usab manlimpyo sa unsay mga sagbot, mga papel o mga hugaw nga atong makita, ato pong limpyuhan kay kini makahatag man o kining bati kung hugaw ang atong palibot. Ako din pasalamat niadtong Pitsa 28 nga pundok sa mga katawhan nga mitambong sa symposium sa Jubilee Year sa pagpangandam sa tuig sa pag-ampo ingon man usab sa Great Jubilee sa 2025 o sa Jubilee sa 75th anniversary sa Diocese sa Archdiocese sa Osamis. Pusa akong pasalamat sa mga kaparian ni Father Diding Aguilar, ni Father Mario Magcanam, ni Father Sir Minard Pangilinan. Ingon man usab akong pasalamat ni Father Ondo Roma, ni Father Iman Podyotan, ni Father MJ Samunte, ni Father Ray Pernia. Ako pong pasalamat ni Father Dexter Banuelos, ni Monsignor Boy Naron Jr., ni Father Elmo Melo, ni Father Jerry Lawrence Sautuan, ni Father Derry Ascuna. O ako pong pasalamat ngadto nila ni Father Joven Lustre, ni Father Timmy Ruben, ni Father Gistone Gonzaga. Dili din ako kalimtan ang presensya pod ni Father Edward Tabada sa maong symposium. Pero sa dili pa ko mopadayon, ako diay nga belated birthday greetings sa usa ka Knights of the Altar dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception nga mao si Engelbert Briones nga gasaulog siyang birthday ni adtong September 30. Karong pong adlaw nga Miyerkules, Oktubre 2, ato dang gisaulog ang kapistahan sa mga guardian angels o ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an ng adto kang Hesus og nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata o gipatindog niya sa tubangan nila og miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa ug ang magadawat
ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa kong amahan didto sa langit. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, yadtong adlawng Lunes, ang atong ebanghelyo susama gayud sa ebanghelyo karong adlaw. Ang ebanghelyo niyadtong Lunes gikutlo nato sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 9, bersikulo 46 ug 50. Apan karon ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 18, bersikulo 5 hangtod sa 10. Sa ako nang gikaingon, gahisgot kini sa mga panaglalis sa mga apostoles. Ang mga apostoles galalis kung kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Atong hinumduman na ang kalainan ha. Si San Lucas gahisgot kinsa man ang labing dako kanila. Pero dinhi karon sa ebanghelyo ni San Mateo gahisgot kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Atong makita dinhi nga sa kang San Lucas murag ang relasyon sa usag-usa dinhi sa ilang relasyon kung kinsay labing dako nila. Pero dinhi kang San Mateo ang gisgutan mao kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Whereas Luke mentioned about the greatness in the context of worldly power, but here in the Gospel of St. Matthew, it speaks about the greatness in the kingdom of God. Sa ito pa, mao kini ang una nga kalainan. Ikaduha, si Jesus mitawag og usa ka bata ug iyang gipatindog atubangan nila. Sa ebanghelyo ni San Lucas, ang atong Ginoo ni kuha og usa ka bata ug iyang gipatindog sa iyang kiliran. Unya, ngano man gyud nga dinhi sa ebanghelyo ni San Mateo, iya mang gipatindog atubangan nila. Unsa may gisulti ni sa tong Ginoo? Ningon atong Ginoo, hinumdumi kini. Gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang punto mao gayud, mag-usab sa kinaiya, mag-usab sa kinabuhi, conversion, change of evil ways. Mao kini ang gihisgutan ni San Mateo. Kang San Lucas, ang gihisgutan mao man lang kung kinsa ang labing dako nila. Pero si San Mateo gahisgot kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Sa ebanghelyo ni San Lucas, ang atong Ginoo mikuha og bata og iyang gipatindog sa iyang kilid. Apan karon sa ebanghelyo ni San Mateo, iyang gipatindog niya ang bata atubangan kanila og iyang giingnan, kun kamo gawas kun kamo mausab ug mahimong sama sa mga bata, dili gyud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Dinhi atong makita ang mga ginagmayng kalainan bahin sa ebanghelyo ni San Lucas ug sa ebanghelyo ni San Mateo. Si San Lucas murag kining tangible experiences with one another. Kana bang imo bang mahikap, imo bang makita? Pero kang San Mateo imong makita, pero ang iyang punto mao nga kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Kang San Lucas kay kinsa man ang labing dako nila among themselves, pero kang San Mateo kinsa man ang labing dako aron mamahimong makasulod sa gingharian sa langit. Unya giklaro yun sa tong Ginoo nga ang labing dako mao ang nag-usab sa iyang kinaiya o naningkamot nga mamahimo siyang usa ka bata aron siya makasulod sa gingharian sa langit. Unsa may nga magpakahimo kang usa ka bata, kalain po no, pero ang punto ni San Mateo mao nga ikaw musalig sa Ginoo, usa ikaw ka bata nga musalig sa Ginoo tungod kay ang pagsalig usaman kapag pakita sa pagtuo. Muna nga nindot yun kaayo ang ebanghelyo karon
sa ato nga pagbasa nining adlong Miyerkules, Pitsa 2, bulan sa Oktubre. Usbon ko, gikuha mo sa kabata, gipatindog silang atubangan, og siya miingon, gawas kon mausab kamo, ug mahisama kamo sa bata, dili kamo makasulod sa gingarian sa langit. Ug doon na po'y lain pod. Sa ito pa, primero, mag-usab, ikaduha, dawato na usa ka bata nga kinaiya, nga mamahimong iyang kinaiya, ug ikatulo, nga kinahanglan magpaubos iyang kaugalingon ug magpakasama nining bata. Daghan na kayong mga puntos, no? Primero, nga mag-usab sa kinaiya. Ikaduha, dawaton nga ang kinaiya sa pagkabata, nga kuhaon, nga awaton, nga iyang sundon. Ug ikatulo, magpaubos magpaubos siyang kaugalingon ug magpakasama sa bata. Ug ang magdawat og usa ka bata nga sama niini sa kungalan, magdawat kanako. Sa to paday ang atong ebanghelyo karon, nindot yun kaayo. Nindot kayo tungod kay giklaro man yun ni San Mateo nga kung ikaw gusto ka nga mamahimo nga labing dako sa gingarian sa langit, kinahanglan nga mag-usab sa imong kinaiya, musuhid sa kinaiya sa pagkabata nga musalig sa Ginoo, o ang ikatulo mao nga puy-an ang mapaubsanon. Unya, doon na po'y pahabol ang ebanghelyo nga miingon, matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag bisag usa nining gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay atubangan sa kong amahan didto sa langit. Ikaupat gining punto, kini bitaw dili mutamay sa mga bata. Kani adto kong panahona, sa ko nang gikaingon lagi nga ang mga bata o ang mga babae walay tingog dinha sa komunidad. Nga ang mga bata o ang mga babae daw usa ka propiedad, usa ka kining para gamiton lamang, kay dili man sila murag gitatar nga dili tao ang bata o ang mga babae. Apan dinhi karon sa atong ebanghelyo, si Jesus mihimog usa ka dako nga kausaban sa mga panglantaw sa mga tao kaniadtong panahona. Kay siya mingon man, matkunin ninyo ha, ayaw kamo pagtamay bisag usa nining gagmayng bata. Timan-in ninyo, ang ila rabang mga anghel naapirmi atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ninduta day, no? Nindot day kayo nga kining atong hinumduman nga ato yung puy-an, atong respetuhan ang mga bata. Una nga, pero nagyoy bata pod nga pagkalisod yun nga sabton. Nagyoy mga bata nga lisod kaayo nga disiplinahon. Pero ato lang paning kamutan. Pero maluoy po ko sa mga maestra, kaya wala maron ang mga disiplina. Dili naman madisiplina dina sa tagsa-tagsa ka eskwelahan ang mga bata. Kamu pong mga ginikanan, ayaw mo pagkonsentidor sa inyong mga anak nga kining badlungon kaayo. Doon na bitoy usa ka tawo nga giingnan, karon ikaw sige kag laban sa imong anak, moabot pod ang panahon nga ikaw mo sweldo o usa ka abogado aron mo laban sa imong anak. Di na maayo. Nawala naman ang disiplina. Nawala naman ang pagkamatinahuron sa uban nga mga bata. Mao ni nga dili gyud maayo nga walay disiplina dinha sa ato nga mga eskwelahan. Mao man bitaw nga gusto sa ato nga gobyerno nga ibalik ang good manners and right conduct isip usa ka subject dinha sa mga eskwelahan karon. Nindot kayo na. Unya, dili lang ibalik ang good manners and right conduct. Kini po bang mga prinsipal, labi na kung kining dili sila Katoliko, dili man musugot nga mutudlog katisismo din na sa ilang mga eskwelahan nga diin sila ang head, kay principal sila. Uy, timan nabi balaod nun nga ang catechism, ang values education bahin sa Ginoo,
kinahanglan nga itudlo usab sa mga kabataan. Una nga mga prinsipal, bisag lain mong tinuhuan, dili mo katoliko, tugay mo panahon ang mga katekista nga mutudlo labi na gyud sa iyo nga buntag 7:30 ba aron kining makakaton unang Ginoo. Ayaw ipaawahi ang Ginoo. Mao na ang slogan ni Mayor Ben Kanama. Ug nindot yun kaayo. Kay kung una ang Ginoo, ang atong adlaw, pahinumduman kita, nga kita mihimo og sangpit sa Ginoo, o ginahot nga atong pagsampit, atong puy-an sa tibuok nga adlaw. Muna nga, kamong mga prinsipal, please allow the catechists to teach catechism in your respective classrooms. Abi kay di mo katoliko, inyo manong lisod-lisoron ang katoliko, ang inyong gihimo, mura po gilisod-lisod ninyo ang Ginoo. Mao na nga, pagbantay ka yun. Kaya ang kinabuhi iraba, bara ibara. Ang kinabuhi iraba, daw usa ka eko. Unsay imong gihimo karon, mubalik ra usab ka na kanimo. Kung imong gidid-an ang tao nga mutudlo og maayong gawi, tingali unya nga ikaw maghilak kay imong mga anak wala makakat-on og mga maayong gawi. Ay ako laning pahinumdum kay kining bahin mo gud ni nga bahin mo gud ni pagdisiplina sa mga kabataan nga ningon ang atong Ginoo matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata. Pero akong gi-insert usab nga nawala na gud ang disiplina karon sa mga bata ug musukol na sa mga maestra. Unya ang inahan pod dayog laban adto dayon sa principal, unya kasuhan dayon ang maestra. Muna daghan ng mga maestra nga pasagdan lang nato ng mga bata, bahala na mo din ka. Kaya ako mutudlo ra ko, dili na ko mo disiplina. Luoy kaayo gud ang ato nga komunidad. Kung ang mga tao wala gali disiplina, dili gyud mulambo ang ato nga komunidad. Muna nga ako malipay guta kay ko oy nga kining naadyo disiplina sa tong tagsa-tagsa ka eskwelahan. Akong hangyoon ang mga ginikanan nga dili mo kinibitaw, dili mo consider, mo konsentide mo mga kun mo dili ba mo kuan bitaw? Dili mo konsentidoro sa inyong mga anak nga dautan nga naghimog dautan. Ayon ninyo kasuhi ang maestra gawas kon kining gidabudabuhan yun imong anak, pero kung malagi na kung kasab-an bullying uban pa din na ang mga sulti, dili pa disiplina. Nahala ang ato nga komunidad kung ang kabataan wala nagali disiplina, mawala yun ang kaayo sa atong komunidad. Muna nga ibalik ang Ginoo dinha sa ato nga tagsa-tagsa ka mga classrooms. Wala gali Ginoo, samok yun kaayo ang mao nga lugar. Atong hinumduman nga ang Ginoo mo muhatag og kalinaw. Ang kalinaw gikan sa Ginoo. Ug kun naay kalinaw, naapoy development. Mamitaw nang gisulti ni Pope Paul VI nga karon usa na ka santos, the other name of peace is development. Mao kini ang iyang gisulti. Ug hinaot nga aron atong mabatunan ang kalinaw, kinahanglan do na tay respeto. Busa mga batan-on, respeto kamo sa inyong mga teachers. Kamo pong nga mga ginikanan, respeto kamo sa inyong mga teachers. Ayaw mo laban-laban sa inyong mga anak, tan-awa lang kung kining gidabudabuhan na yun ang inyong mga anak, at tuon ninyo, istoryahan po ninyo ang maestra. Na kamo pong mga maestra, pagbantay po mo. Disiplinahan lang inyong mga bata, pero ayaw po ninyo dapit, ayaw po ninyo og dapati, kay dili po na maayo. Pero kinahanglan nga, mo disiplina yun ang mga ginikanan. Ngari sa tumoy, sa Ebanghelyo miingon, sultihan ko kamo, nga ang mga anghel ining mga bataa, anaa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ato magudrong gisaulog ang kapistahan sa mga guardian angels. O ato yung hinumduman ha, nga kada usa nato, doon namang guardian angel. Mao man bitaw nga sa atong pagkabata pata, sa gamay pata,
gitudluan gyud ta og usa ka pangadyon. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side, to light, to guard, to rule and guide. Amen. Nindot kayo ng mga hinautunta nga kamo nga mga ginikanan nga nakadungog kanako. Inyo pong nga tudluan ang inyong mga anak nianang mao nga pagadyon alang sa guardian angel. Usbon ko, anaa kitay guardian angel nga gihatag sa Ginoo aron kita tultulan gikan sa sinugdanan sa atong pagkatao. Ang Ginoo mihatag o guardian angel nato aron maoy mugiya o manalipod kanato. Mao na bitaw nga ang Salmo 91 versikulo 11 miingon, for God has given His angels the charge over you to keep you in all your ways. Salmo 91 versikulo 11. Unya si Jesus warned the elders saying, see that you do not look down on one of these little ones, for I tell you that their angels in heaven always see the face of my Father in heaven. Mao kini ang ato nga gibasa kaganina o hinaot nga ato yung inumduman nga kada usa nato dunay guardian angel nga gikan sa tong pagkatao, dunay anghel nga magbalantay aron maoy mo manalipod ug maoy mugiya kanato. Maman bitaw nga dunay sa akong mama may dumdum gyud ko sa Binisaya nga iyang gitudlo, anghel kong magbalantay, santos kong sangay, imo akong pagabantayan nining adlawa o something like that. Nakalimot naman inon ko, pero sa in English, angel of God, my guardian dear, to whom His light commits me here, to whom His love commits me here, ever this day or ever this night, be at my side, to light and guard, to rule and guard. Amen. Mao na nga nindot yun kaayo nga kita hinumdum nga ang atong mga guardian angels naaday kanato kada usa kanato. Unya sa ako nagikaingon, ang role sa guardian angel mao ang paggiya kanato ug ang role sa guardian angel mao ang pagampo pud alang kanato. Mao na nga our guardian angels not only protect us but also intercede for us before the face of the Almighty God. They live perpetually in the presence of God, and they also live around us. They carry our prayers to the throne of God and bring down His blessings. They pray on our behalf and intercede for us before God. Mao ni nga nindot yun kaayo nga kita muila nga dunagyoy anghel nato nga magbalantay. Igsuon ang mayong balita ang maong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako ta kamong pahinumduman nga karong pizza 12, mauna ang pangilin sa mga payag, ang tibuok nga Archdiocese sa Osamis gikan sa Concepcion hangtod sa Dunbic, usab sa Bonifacio, dina sa Liloan, manghugop kita. Moadto kita sa Kota Shrine karong pizza 12, ang misa pagasugdan sa alas 9. Nya niguman sa misa sa alas 9, mga maniudto kita dito sa Wellness Park og atong saksihan ang drama nga naguluhan Luyo sa Maskara nga gipanguluhan sa usa ka direktor ni Director Algin Abakita. Taga Sugbo niya. Ato ning gibayran aron mulingaw kanato sanglit ni adtong Hulyo 13. Sila mianhi usab og ilang himo usab ang usa ka drama. O karon muhimo na pud ilang usa ka drama Luyo sa Maskara o doon na po yung mga variety show. Muna nga
dili lang nga kita mutan-aw sa drama, moapil pa yun kita og makadaog kita og mga ganti, mga prizes nga ihatag dinha sa panahon sa drama nga naguluhan luyo sa maskara. Akong pasalamat sa mga kaparian nga sa mga maayo nga mga kaparian nga mipaambit og salapi aron ang drama luyo sa maskara mamahimo gayon nga moabot dinhi sa dakbayan sa Usamis dinha sa Wellness Park. Akong pasalamat sa mga matinabangon nga mga kaparian. Sila man gyud ang nag-contribute na pasalamat pod ko sa mga lay nga mitabang. Ingon pananglitan nila ni Maribek Raagas, ingon man usab nila ni Evangeline Neri Phillips, o ingon man usab sa mo pahatag o kining pamahaw ang niangkon og pamahaw sa Pizza 12 mao si Monsignor Boy Naron Jr. sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ang paniudto wala pa, pero ang panihapon giangkon kini ni Attorney Pearl Fuentes Waminal. Busa salamat kaayo Attorney Pearl Fuentes Waminal sa imong pagtabang kanako. Ug ang pamahaw sa Pizza 13 sa dili pa mopauli ang ato nga mga artista sa DYWS nga mopasundayag karong Pizza 12 pa sa Pizza 13 ang ilang pamahaw giangkon ni Ma'am Merlin Cipres. So kadtong nakadungog kung kamo mutabang, salamat kaayo kay labi na gayud wala pa may niangkon sa ilang paniudto. Ug ako pod nga isulti nga sa Pizza 4 di ay sa Pizza 4 ang mga kaparian mohimo o moapil sa program dito sa Tudela. Buhaton kini dinha sa Tudela Gymnasium sa Oktubre 4, piyesta ni San Francisco de Assis. O gingon mausab, mapasalamaton ako kay mao kana ang anibersaryo sa akong pagka arsobispo sa Usamis. Mao na nga salamat kaayo ni Pope Francis sa iyang pagtudlo kanako pag sa Oktubre 4 isip arsobispo sa Usamis. O ako po di ay ako pong pasalamatan nga kanang Pizza 4 po adto ako mobisa sa Tabina diin ang ato nga padrikura mao si Father Lambert Erquita. Busa moadto ako sa Tabina, Zamboanga del Sur sa mga alas 10 sa buntag sa Pizza 4, iniguman sa misa sa Pizza 4 dinha sa Tabina, mudagan na usab ako dinha sa Tudela aron sa usa ka pag-ayuda agi og pagtambayayong kay ang kanang maong pasundayag usama kana kapamaagi aron mutabang sa sugong alang sa healthcare sa ato nga mga kaparian. Hinaot nga kini atong dugukan. Pasalamat nako ninyong tanan o magpadayon kita sa atong pagtinabangay. Padayon kita nga mobisita dinha sa Wellness Park, padayon kita nga mobisita labi na gayud dinha sa Kuta Shrine. Akong awhagon ang anaa sa Tubod, ang anaa sa Malingaw, ang anaa sa uban nga mga lugar dinha sa Maranding, dinha sa Bacolod, dinha sa Mukas, dinisab sa kabukiran sa Aluran, kabukiran sa mga tao nga makadungog ning akong Sibya, dinha sa Sinakaban, dinha sa Katipunan, dinha sa Gala, dinha usab sa Tunggo o dinha usab sa mga lugar din kining atong Sibya nahiabot. Mo ari kita sa Kuta Shrine, mudagkot kitag kandila ug atong pasalamatan ang mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta sa iyang pagampo kanato nga gidungog ang atong pangaliya. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak
ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako dayong awhaga ugma mao na ang una nga nobina sa nobina sa mga pangilin sa mga payag. Busa akong hangyoon ha si Manang Cynthia Malien nga andamon gyud nimo imong mga bantings inga manusab sa mga atong mga amiga dinha sa Kuta Shrine. Sila si Helen Padilla, sila si Vicky Dibongko, sila si Susan Rosal, sila usab si mga madre dira si Sister Maricho, Sister Daisy, o ingon man usab nila ni Tiro, o ingon man usab ni Ronel Humuad. Ato gyud nga praktiso ng ato nga mga igsuon nga mo kanta aron nindot yun ang atong pagsaulog sa pangilin sa mga payag. Kung kinsa may akong nakalimtan, labi na gayod si Ma'am Benny Canunyo, salamat kaayo sa imong pagtabang sa Kuta Shrine. Ngadto nila ni Marivic Raagas dinha sa public mall, nila ni Gina Reveal, o ingon man usab sa tanan nga matinabangon sa Kuta Shrine. Hinaut unta nga kining sa piyesta sa pangilin sa mga payag nindot gyud ang atong sound system nya kay murag ambot ang miss man na sa una, pero hinaut unta nga doon na gyud sila panahon aron ato gyud nga mahatagan yun og maayo nga sound system. Salamat usab sa Nico Cafe nga sa kanunay mialagad og muhatag og mga drinks alang sa ato nga mga tao nga moatender sa pangilin sa mga payag. Natong tanan ako miingon, padayon inampuay kita usag-usa kayang pag-ampo mamay mulig-on kanato aron kita mupadayon sa tong panaw padulong sa gingarian sa langit. God bless. Mabuhay tayong lahat. Oktubre 12, pangilin sa mga payag, atong andamon ang ato nga sugong alang sa healthcare sa atong mga kaparian. Salamat natong tanan.